sa pagtulunan sa simbahan. Ang simbahang Katoliko nga tinukod ni Kristo alang sa kaluwasan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Niya nausab ang tulumanon nga giuluhan, lanog sa kamatuoran nga gipasiugdahan sa Catholic Faith Defenders Dipolog City Chapter o sa Diocese of Dipolog. Okay. Sa gihapon, atong pagyukbo sa amahan nato dinhi sa istasyon, ang atong station manager, uban na sa iyang tibuok yun staff, manager o station manager Jeto Pilak, o sa gihapon atong pagyukbo sa atong langdong obispo, Most Reverend Bishop Sibero Kaermari, uban na sa mga kaparian, sama nila ni Father o Reverend Father Ramil Curung o Reverend Father Ruin Salvo, o sa Social Action si Reverend Father Leonilo Dagpin Jr. o sa tanang mga kaparian among pagyukbo kaninyo. O sa gihapon, kita mo pasalamat sa mga gasuporta niining o gahatag kinabuhi niining maong tulumanon ang Vicariate o Vicario sa mga parokya nga gitawag sa usa ka pulong Kasigaturgo Olfil nga mauning musunod Katedral Sikayab, Galas, Turno, Golayon, Ulingan, Santa Filomena. Daghang kayong salamat sa inyong paghataw kinabuhi niining maong tulumanon lanog sa kamatuoran. O mangayo sa media katahuran ninyo mga listener. Okay, maayong hapon o di pa man siguro awahi. Akong sublion o among sublion nga maayong pagsaulog no sa atong kapistahan nga niini magyong Enero ni Senyor Santo Niño, ang balaang bata nga si Jesus. Nakaroon na ang among topiko nga pagahisgutan karon ang mahitungod sa sakramento sa bunyag, Sacrament of Baptism, atong mahibaw-an diri kung tinuod ba nga walay apil ang bata sa bunyag, no? Kaya ang Katoliko bunyag manog bata, o ato pong mahibaw-an diri no sa maong tulmanon nga ang paagi ba sa bunyag tusmaw ra bagyod o immersion ra bagyod, kay gikan lagi kuno na sa pulong baptiso nga immerse, so invalid kuno ng paagi sa pagbunyag nga buo o kanang sprinkling. So ato nang mahibaw-an nato sa atong segment karon sa maong tulumanon. Ako gihapon ang inyong alagad, Silbert Dondoyano Sr., kauban ang atong veterano nga tigpanalipod sa pagtuo, organizer gyud sa Western Mindanao sa Catholic Faith Defenders, Attorney Mike Abas. Okay, Brad, salamat kayo sa imong pagpasalamat usab sa atong mga kadagkuan sa simbahan. Ingon man dinhi sa atong radio station. So, dili ko na lang na balikon aron pagdaginot sa panahon. Yes. So, mga igsoon, ang tema na to karon sa gika saysay na ni Brad Silbert nga may kalabutan kini sa sakramento sa bunyag o the Sacrament of Baptism. Mga igsoon, unsa ba gyud ang samong sakramento? Matud pa sa atong catechism, the Roman Catechism, gingon nga baptism is that sacrament in which man, being washed with water and in the name of the three divine persons, is spiritually reborn. So, ang bunyag kuno mo'y sakramento nga hugas sa pinagis paghugas sa tubig ang usa ka tao o uban sa tulo ka persona mahimo nga ang usa ka tao
spiritually reborn or matao pag-usab. Oh. Nya sa ininglisyo na mingon din ang kami na mga born again. Yes. So mao na mga igsoon. Pinaagi sa tubig ug sa espiritu di klaro gyud sa atong Ginoong Kristo sa San Juan kapitulo 3 bersikulo 5 nga hangtod dili mataw ang usa ka tawo pag-usab pinaagi sa tubig ug sa espiritu dili siya makasulod sa gingharian sa langit. So mao na nga gikinahanglan gyud nga ang atong opisyal nga pagtulunan gingon nga baptism by water is necessary for all men without exception for salvation. Depende na. Sa ito pa, kuan yun na siya, kanang opisyal gina nga pagtulunan. Nga ang bunyag binagi sa tubig, gikinahanglan alang sa tanang tao nga walay exception para sa kaluwasan. Hinoon, dunay mga exception nga kaning sa paagi nga ipaagi sa tubig kay naman usahay nga kana in case of emergency lang. Baptism by water can be replaced by baptism of desire or baptism of blood. By baptism of desire, kana pananglitan hilimatyo na ang maong tao niya gusto siya magpabunyag kay wa pa siya mabunyagi pero wa gyud makaabot siya nga mabunyagan pero willing na siya unta nga magpabunyag. So that is an exception to baptism of water. Nga kini mao na ang baptism of desire. Ug ang baptism by blood usab mga igsoon mao nang mga igsoon nato labi natong nga martyr nga wa pa sila kabunyagi pero nahimo silang martyr sa pagtuo o sa pagtulunan sa atong Ginoong Kristo bisan pag wala pa sila mabunyagi. So mao na mga igsoon nga ang bunyag gikinahanglan gyud sa tanang mga tao. Pero ang ato lang pangutana karon kinsabay angay bunyagan. Mao na ang atong pangutana karon. Kay mao malagi mingon man ang atong mga igsoon nga ay kanarag yung mga dagko na kay wala man sila sala ang mga bata pa. Mga igsoon dili na tinuod nga ang mga bata wala pay sala. Dunay duha ka matang sa sala. Ang sala nga gitawag natog actual sin o sala nga buhatnon ug ang sala nga panulundon kon original sin. Ang bata gikan sa iyang pagkahimugso naana na bisan pamanggani atua pa siya sa sabakan siyang inahan nakapanunod na siya sa sala o mo nang gitawag na tog sala nga panulundon. Sala na ni Adan ug ni Iba o nahimong bunga sa sala ni Adan ug ni Iba nga nasunod sa bata ang kanang pagkawalay grasya nga makasantos or sanctifying grace sa bata tungod lagi sa sala ni Adan ug ni Iba. Pero naana na mabasa nato na sa Salmo 51:5 naapa na sa Isaias 48:8 nga matud pa ni propeta Isaias gingon makasasala ako sukad pa sa taguangkan sa akong inahan. Unsa ba pag makasala niya anang bata nga tapos taguangkan manumbag ba day na magina mo gawas. Okay. Pero mao na ang gitawag natog sala nga panulundon. So tungod kay ang bata aduna na may sala so entitled na gyud ang maong bata o obligado na gyud nga ang maong bata mabunyagan. Kaya ato lang iklaro attorney nga kanang salang panulundon sumala na si imong giingon ako lang ipahimugat pod nga dili na gibuhat sa bata.
kay lahi man tong kanang actual scene. sala nga buhat nun. Na siya buot, umudako na siya. Then, may siguro ato ni imong i-explain na unsa nang salang panulundon kay naro ba po'y concept das Biblia nga anong pakasad-on man ng bata nga ang sa binuhatan sa ginikanan. Yes, yes, Brad. Nana sa Ezekiel 18. Ezekiel 18, 19 nga to sa 20. Ang sala sa amahan, dili mahimong masunod sa anak, or ang sala sa anak, dili mahimong masunod sa amahan. Yes. Correct na. Watay supak ni ana. Watay lalis. Watay lalis ana. Pero ato sang klarohon, usab ng klasihang sala. Ang sala sa amahan, kung manuntok ang amahan, way labot ang anak. So, sala na nga buhat nun, or actual sin. So, ang anak mo'y makasumbag, dili i-appeal pod ang amahan og preso. Ingon ana ang hustisya. Ingon ana ang gipasabot ni Propeta Ezekiel na sa 18 na, Kapitulo 18, 19 nga to sa 20. And that is the actual sin. Nga ang sala sa amahan, dili mahimong masunod sa anak, nor ang sala sa anak masunod sa amahan. That refers to the actual sin. Pero lahi ang sala nga panulundon. Sa dihang gibuhat sa Dios ang tao, gitagaan ang tao og lawas. Gitagaan pagyud sa Dios sa iyang espiritu kun kalag. Unya doon na pagyud pakapin niya tungod sa iyang gugma, sa iyang binuhat nga mga tao o tao, iya pagyong gipakapinan niya nang gitawag og sanctifying grace. Grasya nga makapasantos. Grasya kini usa kini ka pribilehiyo nga gihatag sa Dios. Privilege kini. Ug kay privilege dili ta makareklamo niini kun bakwion kini sa naghatag. Kay privilege mo lang ni. So that is the sanctifying grace or the privilege of seeing God face to face. Sama nila ni Adan ug ni Iba sa wala pa sila makasala. So, human nakasala si Adan ug si Iba, kining maong sanctifying grace nga mauunta to'y masunod sa bata, gibawi sa Dios, gikuha sa Dios kanang maong pribilehiyo. Ug lagi, di ta makareklamo niya na kay pribilehiyo mo lang na. Di magina nga atong katungod. That's not a right. Lahi ng right o privilege lang. So kay pribilehiyo raman, sa dihang nakasala si Adan o si Iba, gikuha na niya kanang maong pribilehiyo nga makakita ta naong por naong sa Dios. O kini, gibalik kini sa panahon nga kita mabunyagan. So, balikod ako nga ang tao o tanang tao kinahanglan yun bunyagan kay lagi ang tanang tao makasalaman except sa atong Ginoong Kristo o sa mahal nga Berhen nana sa Roma 5:12. So o sa San Juan 3:5 lagi giklaro lagi na sa atong Ginoong Kristo nga it should be nga mabaptize ta pinagi sa tubig o sa espiritu. Attorney, sa di pa ka mo padayon ana. So katong original sin attorney kay basig maglibog bag uban bang ngano lagi sumala na sa tong gisaysay nga di lagi pakasad-o ng ang bata sa gibuhat sa inikanan. Pero imong giklaro nga mo na ang pag luwat sa grasya nga murag hasta ang bata nahikawan murag siya sangputanan siguro nahinumdum ko ako nilang isa-isa attorney katong imong gi-explain pod sa Bible study nga niingon ka nga sama anang kana bang usa ka pamilya nga dato attorney yes, ang ginikanan siyempre dato kwartahan pero agis ka kwartahan nagusik-usik sa katigayunan o bisyuhay ang duha gyud ang mag-asawa unya ang mga bata kay bata pa man so dili pa makagamit og kwarta sa istorya ang mga ginikanan ray naggamit og nagusik-usik then iabot ang panahon nga nagkalisod na sila o na bankrupt sila agi sa ilang pag-usik-usik tungod sa maong sala sa ginikanan wala nay masunod. Wala na masunod ang anak
kadto untang yung talang bahandi nga gihatag sa Ginoo, masunod to unta sa mga anak. Pero tungod sa sala lagi sa ilang ginikanan, ang maong bahandi gibakwi o nawala gikan sa mga ginikanan tungod lagi sa ilang pag-usik-usik sa maong bahandi. Unya, attorney, ang gibuhat sa ginikanan dili pasanginlan ng bata kay maulagi dili man ang bata mo gahimo atong pag-usik-usik. Correct, Pero yes. naay mapanunod sa bata ang kawadon. Kawadon tanabad. O Yes. mura ba yun na hitabo kasagaran doon attorney sa mga pamilya, no? Oo. Kung ang mga ginikanan nagpasagad, nagusik-usik. So, ang kawadon unya nga moabot mapanunod yun sa mga bata. Nabita uban mo yung attorney, may mga Brad kay maayo man mo kuan inyong mga ginikanan, kami taon pikik napanunod na mo Yes, ang sangputan sa gihimo sa tungod mga maguto ginikanan. sa among amahan sa una nga sugarol kayo. Ingana ba na? Nga dagko ta mig mga yuta nga nasunod sa among ginikanan gikan sa among mga apuhan. Pero kay tungod kay sige magsugal ang among amahan o inahan, apil na ang among inahan. Nahurot ang maong bahandi. So kami karon naghamoy na studlo sa kapait tungod sa sala nga gibuhat sa among ginikanan. So mao na ang sa original sin na turne. Mao na, Dili pasanginlan si ang bata sa gibuhat niya dan og iba. Pero ang sangputanan sa gibuhat niya dan og iba, naluwatan nila ang sanctifying grace og napanunod sa bata. Mo nay original sin og kinahanglan ibalik ng sanctifying grace pinagi aning topic attorney. Sacrament of baptism. Sa bunyag na. Okay, padayon attorney. Kay sumala lagi sa sa nana sa buhat 2:38 naingon nga ang bunyag makapasaylo sa tanang mga sala. So tanang sala including actual sin kung ikaw dako na nga bunyagan. Pero kung puya pa, sigurado gitangwa pa na siya actual sin. So, ang salang panulundon, mao'y ma-restore ngadto kaniya, mahibalik ngadto kaniya sa maong bata. Unsa gali itong verse attorney para kinaamong ko yung mga listener nga kinahanglan yung verse. Unsa gali itong bersikulo nga naagyo na gapasabot gyud nga naay original sin mutag sa Salmo ba to? Sa Salmo 51:5 na nga ang bata nakapanunod na sa sala. Murag na po na sa Isaiah. Isaias 48:8 brad. Nga giisip na nga usa ako ka makasasala matud pa ni propeta Isaias sukad pa sa taguangkan sa akong inahan. Tungod kay nawala man ang Wala na niya grace. ang maong sanctifying grace. Isaias 48:8. Naapo na sa Genesis 8:21. Sa Genesis 8:21 giingon nga ang tao mahilig na sala sukad pa sa pagkabata. So tungod kay mao man lagi niana mahilig naman tay sala bisan pa nga tuwa pa ta sa taguangkan ang tanan tao makasala o makasasala gawas sa mahal nga berhen o sa atong Ginoong Kristo ug busa gikinahanglan nga kita bunyagan. Kay sumala sa pinadayag 21 bersikulo 27 walay makasulod sa gingharian sa langit nga bisan adunay gamay nga mansa sa sala. So gomo kay ang bunyag magkapasaylo man sa sala ikinahanglan ngang bisan kinsa mabata man o madakong tao kinahanglan bunyagan. Unya sa balaang kasulatan mga igsoon na San Lucas kapitulo 18 bersikulo 16 nga si Kristo iyang paduulon yun ang mga bata. Yang paduulon ang mga bata. Dili niya pagdidaan ang mga bata pagduol sa atong Ginoong Kristo. Unya sumala sa Galatia 3:27 ang pagbunyag mao ang pagsulob o pagduol sa bata ngadto kang Kristo. Balikon nako sa Lucas 18:16 mingon ang atong Ginoong Kristo ayaw pagdid-in ninyo ang mga bata nga moduol nako. Unya sa Galatia 3:27 ang pagbunyag mao ang pagsulob ni Kristo
mao ang pagsulob sa bata kang Kristo o mao ang pagduol sa bata ngadto ni Kristo. So by inference dili gyud nato ihikaw ang pagbunyag sa bata. Kay lagi matud pa ni sa atong Ginoong Kristo ang kaluwasan usab sa bata. Ang kaluwasan o ang langit iya usab sa mga bata. Bito, no? Anong hikawan mo na itong bata nga mo man ay pagduol sa Ginoo. Oo, Yung tungod- bersikulo nga imo gigamit, tamaan ang musupak ana attorney. Maulagi naman nga tungod man lagi yun. Tungod man lagi sa ilang konsepto nga ang bata wala pa'y sala. Oo. Kaya lagi, basahan man sila lagi ng Ezekiel 8. 19 nga to sa 20, nga ang sala samahan, dili mapanunod sa anak. Pero ang wala nila inuntalang, wa nila maklaro, nga ang maong sala nga gisgutan ni Propeta Ezekiel, mao na ang actual sin o sala nga buhat nun. Pero bisan pa manggali na nga argument attorney nga ingon nga ang granting ba no or without admitting nga ang bata walay sala no, granting without admitting. Dili man siguro na mo'y himuong premise attorney nga daotan gyud ang pagbunyag o sayop gyud ang pagbunyag sa usa ka tawo nga way sala. Kay example attorney si Kristo wa man toy sala. Pero nagpabunyag Pero man. nagpabunyag man. Sakto na ba? So invalid gihapon ang klase sa argument. So, ang pagluwas atong kalagma may labing inunta lang, labing importante nga bahin sa atong pagkatao. Wa may matud pa nila kanang pagpangandam daw walay sobra. Mayroon ka sobra po ng pangandam nimo. Pagpangandam wala ginayon nga sobra o unsa. Ang pagpangandam mao gikinahanglan. So apil ang bata sa pagpangandam sa pagluwas sa atong kalag. Yeah, gawas po na attorney katong gisgutan nato ganina nga ang purpose sa pagbunyag sa bata aron mabalik tong sanctifying grace, no? Yes, so kay gikinahanglan magyud sa tawo ng sanctifying grace. So ang logic diha attorney nga nganong hikawan man nato ang bata nga importante man na gikinahanglan man na no sa tawo. So nganong dak-on pa man nato ang bata di wa magkinahanglan og sanctifying grace. Klaro man na sa gingon ni Cristo Brad sa San Juan 3:5. Hangtod dili mataw pag-usab ang tao. Pinaagi sa tubig ug sa espiritu dili siya makasulod sa gingharian sa langit. Yes. Ambot lang ka unsay pag-treat nila sa uban nga mga pundok anang ilang mga bata. Tao ba na o taw-tao lang o mananap ba na? Yes. Ang mga bata tao usab so apil sa gingon sa atong Ginoong Kristo hangtod dili mataw pag-usab ang tao pinagi sa tubig ug sa espiritu di siya makasulod sa gingharian sa langit. Ay na hinumdum ko attorney usap pa sa argumento nila kaya ato naman tong na clear to nga point. Ang katudeng sa San Marcos attorney nga ay kabunyagan kinahanglan sangyawan sa ka. Na kay pagtuo. Oh, unsaon nimo pagsangyawan ng bata nga pa mo ni buot. Marcos 16 na Brad. So unsaon man na attorney pag ang kanang ingon nila ang bata wala pay pagtuo. O bunyagan kay walihan lagi kay wala lagi kanang aron mo tuo. So wala pay pagtuo ang bata so dili kinahanglan bunyagan. Mga igsoon, we have to be clear on this matter tungod kay ang pulong pagtuo duha kini kamatang ang pagtuo. Nay gitawag na tug natural faith o gitawag na tug supernatural faith. Yes. Oo. Ang natural faith mao na nga na sa bata inagkatao niya na apil na diha sa iyang espiritu, sa iyang kalag kanang natural faith nga naana na niya. Ang ikaduha nga pagtuo mo nang pagtuo sa mga dagkong tao nga human ka kawalihi, human ka tudlui, mutuo ka. Yan ang acquired attorney. Acquired na siya. Or manay tawag supernatural faith. Resulta sa pagsangyaw. Sa pagsangyaw. Ang pagtuo sa bata, natural faith na gika na sa iyagyud nga paghatag sa Dios sa iyang espiritu naana na kanang maong natural faith niya. Ang sunod nga pangutana, nabatay mabasa. Naabrad mga igsoon. Na sa Mateo 21, versikulo 16. Yes, tama. Nga bisan ang mga gagmayng masuso.
nagtawag o nag-adunay Ginabansay sa pagdaig. lagdaig, yes. Mudaig gani ka, buti pasabot nga, mituo ka niya. Kamo nang nakadaig ka niya. Oh. Unya, mga masuso pag yun Oh, attorney. mga masuso pa. Nya, giingon pag yun ni San Mateo, wa ba day kamo makabasa? Mm-mm. Oy, Brad, mga igsoon sa laing pondok, wa ba day kuno mo makabasa? Nga, bisan ang mga masuso, Oo. nagadaig na sa Diyos. Oo. Oo. Mateo 21, versikulo 16, na po na sa Salmo 8, versikulo 2. Oh. So, mao na mga igsoon. Kung saan pagdaig, attorney kung way pagtuo. Yes, so naa na siyang pagtuo. Og mao nang gitawag lagi natog natural faith So, sa muna ang bata. Mateo 21, 16. Oo. Natural. So naa na pagtuo ang bata, pero mao lagi lahi ng pagtuo nga inyong gihunahuna sa pagtuo nato nga dagko na. Ang atong pagtuo lagi gikan kana humanta kawali, humanta katudloy, mao nang bunga nato dunay tay pagtuo. Pero that is not the pagtuo nga iya sa mga masuso sumala sa atong Ginoong Kristo. Attorney, natay theologian, pero correct me if I'm wrong, attorney, o kinsa ato, si St. Thomas ba to, o si Agustin ba to? Nga, na si argument, attorney, kanagong kunong sa San Marcos nga sangyawan sa patuhuon, referring kuno na attorney sa mga dagko. Yes, tungod kay ni atong panahon na pagwali sa atong Ginoong Kristo, daghan pa man, wa pa may inunta lang, pila pa bay mituo ni adto nga nahimong Kristiyanos. Daghan pa mang dagko, mga dagko nga wala pa'y pagtuo. Unya, labot pa attorney, ang explanation ana attorney nganong kung mga dagko kinahanglan sangyawan kay ang dagko gud attorney na may actual sin. Unya kanang actual sin kuno attorney murag si Agustin to kung ako malimot Yes, attorney. si San Agustin na, Brad. Kay ang dako kung wa pambunyagi duha ang iya, original ug actual sin. Actual sin, Katong original sin dili niya tukol pa kay agi man tong adan og iba. Adan ug iba. Pero katong actual sin nga iyang kaugalingon kulpa niya. Mao na nga pahibaw-on gyud siya. Sangyawan gyud siya, ayha siya bunyagan. Pero kung bata attorney, original nga masuso, original sin ra man iya. Nitapot man kuno ng original sin sa bata nga wa siya pahibaw. May katarungan nga kuhaon po na nga di siya pahibaw-on. That is justice. Oo. So mao na Kung misulod sa kalag sa bata nga wa siya mahibalo, nganong nisulod ng maong sala, dapat lang pud kuhao na gikan sa bata nga wala po siya mahibalon. Pero kung dako na, kinahanglan gyud pahibaw-on attorney kay di man kay original sin lang naa niya. No, kung wa pa siya mabunyag, ginama siya kaugalingong sala nga kinahanglan mandubag siya. So mao nang sangyawan mo po na sa Katoliko attorney basta mga dagko na moagi pag yung catechumens attorney. Correct. Oo. Ako ganing kuan ba akong son-in-law. I took him 6 months nga kadag adlaw na. Akong kuan mga basic nga mga catechism, prayer, o uban pa. 6 months dayon ang nakapurki na lang hinon po, Brad, kay ako nga nagtudlo niya, makasimba lang ko panahon og Domingo. Ang akong son-in-law, human ko na ko ikatudlo everyday na nagsimba. Mas dasig. Nas nalupig ko niya sinugsimbahay. Bito na attorney. Nabito mga taga-adlaw gyud attorney. Mga ako makasimba man ko Domingo lang. O kana siguro na yung mga special holidays. Pero, kuan, Agis kabisi na po. adis ka busy lagi na to. Pero siya, ay, matag adlaw. Kaya usay man nga kan. Din makakaron gikan. Gikan pa ko dadi sa kan sa simbahan. Ha? Ingon ana Brad ang kan nga gikinahanglan pa gyud sila sakto na ang gitawag natog katakyumin. Una sila bunyagan. So mao pod na. So sa kanang US gali attorney tawagan na grupo ng RCIA kanang Right of Christian Initiation. For Adults. Oo. So kanang Marcos 16:16 that refers to the old people nga wala pa mabunyagi sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Kay pila pa ba din tuo niya gamay pa man niya kadaghan ba nga mga Hudiyo nga wala pa mabunyagi sa pagka-Kristiyanos. So kinahanglan ang mga dagko walihan usa
Dili na kay ang sumpay ana, ang dili mo tuo ug dili magpabautismo dili mamaluwas. Tanawa lang og apil ang bata ni ana. Unsa wa pagtuos bata nga di pa man kadungog, di pa man na siya kasabot sa nga kanang walihan. Sa Yes. ato pa maimpierno la day ang bata kay di man na siya pwede mo bautismohin ako. So ang dagko ginaang ipasabot niya na Marcos 16:16. Yes, ano niya, nahinumdum po ko attorney si San Pablo, naghisgot siya diya sa Colosas Kapitulo 2, versikulo 11 ug 12 nga naghisgot siya circumcision of Christ. Niya, pero ang sumpay attorney giingon niya nga baptism. O, ang circumcision of Christ kuno mao nang bautismo. Subot pasabot kay katong circumcision sa daang kasabutan Daang man kasabutan, attorney yes. na entrance sa kingdom sa New Covenant gipulihan na og bautismo. So kanang bautismo mao na ang katumanan o hulip atong tuli nga giwala attorney kay sa karaang tugod man to. So ang point di attorney nga kung mao day na nga ang bunyag mao na siya hulip atong tuli attorney. Unsa man tong tuli, di ba ang bata apil? Mga Apil. bata pa mangali, 8 tuli o na. days pa. Oo. Kinahanglan So kung apil ang bata sa tuli, kay ang bunyag mo man na ang fulfillment, hulip sa tuli, so apil po ang bata sa bautismo. Yes. Sa daang tugon, baptism is already prefigured sa Old Testament. Gi-prefigured na. Usa ni ana, kanalagi circumcision kay imong gikutlo Colosas 2:11. Yes. Na po na 1 Pedro 3:20. Yes. Oh, unsa pa? Kadong pagtabok nila sa Jordan nga pinaagi sa tubig. Oh. So that is one of those ingnon talang prefigured nga acts sa daang nga tugon nga that refers to baptism. Yes. Oo. Say sumala pa ni propeta Isaias kapitulo 1 bersikulo 16 gingon og pagabubuan ko ikaw sa tubig nga malimpyo og ikaw mahimo nga malimpyo uban ang imong mga kasalanan. Yes. Kanang pagbubo og tubig unya makalimpyo apil ang kasalanan dili na ordinaryo nga pagbubo lang nga para maglimpyo sa imong lawas kay Correct. apil man ang imong filthiness o ang imong mga kalapasan. Sa balikon ko na sa Isaias kapitulo 1 bersikulo 16 na po na sa Zacarias 13 bersikulo 1. Yes. So dadagi kuan na daan pahibalo na daan sa mga propita nga ang tubig magamit pinaagi sa pagpasaylo sa atong kalapasan o atong kasalanan. Okay, nahinumdum ko attorney na ato'y programa sa dili katoliko attorney nga gisaway ng atong kining bunyag lagi sa bata og nikutlo og referensya attorney o sinulat gyud usa ka katoliko. Una ang uban pagali kanang sinulat kuno og istoryan nga pari nga kung wa ko malimot si Gibbons ba to or basta kay writer attorney katoliko nya giingon dito sa maong reference attorney nga natanawa giingon diri inyong cardinal ni pari ni giingon nga kanang pagbunyag sa bata nag sugod na diri na sa ikaduhang siglo pero dili gyud ana gyud may pagsulti sa pari attorney. Ang gipasabot lang kay ako maputong Yes, na refer to nga reference attorney. Yes, ang explicit statement lang ba attorney nakita kay ang mga explicit statement god nga naay pagbunyag og bata diri naman sa ikaduhang siglo kanang mga referensya ba attorney ang gipasabot sa maong pari attorney nga kung mutan-aw ka sa Biblia walay explicit statement nga nagbunyag og bata no litra por litra pero naay implication. Yes, but Gipasabot. kanang kuan sad bad kanang pag referensya man atong nahisgutan sa libro nga sinulat ni sa World History by O'Brien, page 144. Yes. Gingon nga during the apostles' time, baptism of child baptism was or were occasionally administered. Occasionally. Pero after mga kanang mao na ang mga second century nga
kuan nga gitawag na nagkumo na Yes, ang bata, kumo na nga bunyagan. Sa panahon sa mga apostoles, okasyon lang to, panagsa lang. Panagsa lang pero nanay gibunyagan. Yes. Panagsa lang. So, mao lagi ito, attorney, ba nga, akong gitong natanaw gitong reference, attorney, nga ang gipasabot sa maong kardinal o pare, nga ang explicit statement nga naipagbunyag og bata diri na sa mga ikaduhang siglo. Kay para sa atong imong reference gigamit, attorney, wala man to sa Biblia, naa ra to sa tradisyon. Correct. Nga gisulat sa uban nga mga writer. Yes, Kay sa Biblia kuno, dili mabasa nimo explicitly nga nagbunyag og bata, pero naay gi-implied. Masabot para sa atong nagbunyag og tibuok panimali, attorney, murag tulo na kakaso sa mga bersikulo gani. Na sa kuan Brad, na sa 1 Corinto 1:16 katong bunyagan balay ni panimalay ni Lydia ba to? Lydia. 1 Corinto kapitulo 1 bersikulo 16 napo na sa buhat 16 bersikulo 15. Katong Stefanas, mura pa itong pamilya. Buhat, kapitulo, balik ko na ako, Buhat 16, kapitulo 15, o 33. Kaya taas naman, 15, paingos 33. So, Buhat 16, 15, o 15, o 33. So, muna nagbunyag og tibuok panimalay. So kay tibuok panimalay, so siya ro walay bata na, attorney. Mao gani. Kay kung dili apil ang bata, di giingon unta dito. Gawas sa mga bata. Yes. Tibuok panimalay So, gibunyagan. bisan pa man gani ni Propeta Jeremias kapitulo 31 bersikulo 4, ang bata mo'y labing gamay ug ang labing gamay nakaila na sa Dios. So, nabitaw ko, hinumdum ko sa plaza, attorney, nga gigamit na ko ng argument. Napoy witi kaayo ni React, attorney. Ningon siya nga, ato ko nung basahon ng imong giingon nga nagbunyag og tibuok panimalay. Oo. Giklaro ba diha nga naagyoy bata? Sa tibuok panimalay, sigurado bagyog ka nga naagyoy bata? Oo. Nga, iyang pasabot nga, ingon ko, attorney, nga, hinuon, objectively, kung magsalig data sa bersikulo, di tang kitang naay bata. Pero kung moingon po kag walay bata, sa parehas tang duha. Puros na sa subjective, kaya wala may video ning Biblia. Oo. Maugali na. Di ba? So tabla ta. Kung atog yung ayuhon og examine ba kung magsalig data sa bersikulo. Pero wa man ta, kita mga Katoliko, attorney, wa man ta magsalig og litra por litra lang. Mutuo man tag tradisyon. Yes, maugali na. Kanang sila, wala sila ng tradisyon. Kaya nga naman, pag nakamatngon sila o nakamata sila kahayag karon namang mga 16th century when Luther lagi ni bulag sa Iglesia Katolika. So wa pa na sila makahibaluan ang tradisyon. Ug ang aduna lang mao ang tinuod nga simbahan nga gibinlan sa atong Ginoong Kristo sa maong tradisyon. Kay ilang sawayon man ganang tradisyon si attorney, kay si Kristo na may nagsaway magtradisyon. Pero lahi tong tradisyon nga gisaway ni Kristo katong tradisyon sa mga Hudiyo nga wala niya magustuhi. Yes. Para sa atong namong mga Hudiyo sa una, attorney, nga nahimo gyud na nilang tradisyon nga dili sila mutabang silang ginikanan kay ila kunong ihatag simbahan. Mura pag aruning nun ba nga maayo, dili na mo ni ihatag sa among ginikanan kay para na sa simbahan. Pero si Kristo sukuan na, attorney, kay ilang gilapas ang sugo sa Dios kanang pagtahod sa ginikanan. Yes. So usahay god mawalgi ni ang atong makita nga ang mawalgi kuno ang usa po dai brad ato nang malimtan nato dai. Ako na lang continue gamay ng tradisyon nato niya. Sige. Kung doon na may gisaway si Kristo nga tradisyon, pero dili tong tradisyon nga maayo, attorney, yang gisaway. Kay gani ang mga practices nga Kristiyano tradisyon man. Mahatod pa ni Pablo sa ikaduhang Tesalonica 2:15, katong niingon siya nga, barog kamo mga igsuon sa mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinagigwali nga binaba o sa sulat. Ang sulat kining Biblia, pero katong gibinaba mo tiwa na masulat. Nagipasa tradisyon man kuno na, nya kitang Katoliko may nahibaluan na, attorney. Nya naklaro gina kanang pagbunyag og tibuok panimalay na yung mga bata na. Sabi to sa una kay wala pa man kay mga pollution, attorney, wa pa may mga makahilo. Di productive kayo ang mga tao sa una. So mao na bad nga kuan. Nya ikaduha sad. Moy lagi sila.
nganong magbunyag litag bata nga si Kristo dako naman gibunyagan ni San Juan. Mga igsoon, mo kuan pag yun moingon pag yun na sila, unya na din na sa paagi sa pagbunyag unya ang kuan. Nganong kuno nga si Kristo dako na gibunyagan, unya kita kuno bata man magbunyag na taog bata pa. Una sa tanan nganong dako ng bunyagan ang atong mga igsoon nga sa laing pundok. Ngano? Ang akong amigo nga bugoy mingon siya. Tungod kay makahatag na og 10% ang dagko na nga ilang bunyagan. Yes. Mao kuno na kay makahatag nag 10% nila mo nang dagko na ilang bunyagan. Mumunyag sila bata usik-usik lang nagpanahon. Dili na makahatag pa og 10%. Mga igsoon, ang usa diha nga rason o atong hinungdan nganong dako na si Kristo gibunyagan, atong hinumduman pagayo nga si San Juan Bautista mao nay gipili sa amahan nga mahimong bubunyag sa iyang anak nga mao si Kristo. So kay mao may gipili na daan si San Juan magulang lag 6 ka bulan ni Kristo. Yes. Okay. Kung atong bunyagan si Kristo sa usa ka tuig, usik ka tuig pa, pila pa may edad ni San Juan? Yes. Bito, no? Usa pa ka tuig og tunga si San Juan ay mga lumos na sa suba sa Jordan og imog yung kanon ug gamay pa nimo bunyagan si Kristo. Kay si San Juan naman gyud ang naana sa hunahuna sa Dios nga mahan nga mao gyud iyang pabunyagon sa atong Ginoong sa Kristo. Sa ministerial age po attorney sa edad kanang bata wala pa na siya sa ministeryo an attorney. Yung inikadako pa nga kuan pagalin na dahil kung yes, na. So mao na siya nga kung bunyagan lagi nato si Jesus bisan pa og sa bata pa. bisan pag atong ibutang na lang og 5 ka tuig si Jesus, di si San Juan 5 pag tunga ka tuig. Oo. Naunsa ba na mga lumos biya na sa suba ug mao nang bunyagan nato si Kristo og gamay pa kay ang mubunyag magulang raman og 6 ka bulan ni Kristo. So mao nang padakuon una si Kristo, una sad aron ang magbunyag niya dako na sad. Si John the Baptist. Ang John the Tama gyud Baptist. attorney kay Oo. katong pagbunyag ni John the Baptist ni Kristo naa na gyud siya sa ministerial age attorney. Kay dako at naman the siya. age of 30. Oo. So San Juan ato 30 og 6 ka bulan at that time. So si San Juan ug ang atong Ginoong Kristo nakahibalo na sila. Dakong katawanan na nga argumento attorney kanang may sila nga kay si Kristo dako naman nagpabunyag panig-ingnan man siya mo nang kinahanglan dako na gyud ta bunyagan nganong makatawanan ang argumento attorney. Parang late ako attorney. Unay tao attorney nga ni dawat sa pagka-Kristohanon attorney dako na. Natural dako na gyud siya bunyagan. Pero lahi sa kaso sa katong nang gi-explain attorney kung bata nga naa na may pagtuo ay kini hinumdum na ko attorney nalimot ko ani kaganina nga sa tradisyon ko no anang paghatag ko no og kana bang butang nga balaanon sa usa ka tawo attorney inani day ko no na attorney example katong tuloy attorney Yes. balaanong butang man sa katawan sa Dios kay mo man ay silbing entrance kung pasakop ka sa gingharian. Hinanay ko no attorney, kung bata pa nga dili pa ka kana bang wala pa sa age of prison attorney. Ang pagtuo ko nung gikinahanglan nga kanang acquired dili sa bata kun dili sa ginikanan. Ang pagtuo ko no sa ginikanan igo na nga makapa nga himuong requirement attorney aron bunyagan ilang bata. Inana ko no attorney. Yes, Brad. So, inana po kuno sa bautismo. O nga, kung bata pa, so wala pa man siya sa age of prison, pero naaman siya ginikanan, nagtuo naman. Ang pagtuos ginikanan, igo na. Nga bunyagan nilang anak. Pero og dako na, nana sa age of prison, so mo nang walihan. So, malagi na nga, ang ginikanan, kung nagtuo nga ang bunyag makaayo sa bata, mo nang di yudidan ang bata. Mo nang ang ginikanan,
kinahanglan yun bunyagan. Oh, sama lagi atong tuli ato niya. Ako Oh. lang iklaro kay maayo ato niya. Yes. Nga nung tilion man ilang bata, tungod kay ang ginikanan nagtuo. Nga gikinahanglan to. So igo na. Nya kay kana laging bunyag, mao man na ang katumanan sa tuli, gihulip lagi sa tuli. So ang pagtuos ginikanan igo na Yeah. nga bunyagan ang bata. So, pattern ra. Sama ragod nga ang atong mga ginikanan sa puya pata o gamay pata, nagtuo nga ang pagpasuso nato gikinahanglan sa bata. Yes. Unya kinahanglan pa diay nga padakon siya pa aron mahibalo siya og patutuyon ba nato siya o dili. Di na kinahanglan kung kay ang pagpasuso sa bata makaayo sa bata, Yes. di na kinahanglan nga pahibalon pa ang bata o na pasusuhon. So sa ato pa to case to case basis ato ni. Yes. Katong sa kang Kristo kay ang mabunyag niya dako naman unya katukok pag pabunyagan niya si John the Baptist mabunyag niya bata pa siya niya wala pa man siya. Bata pa man po siya attorney. Mao So lang mao yan. na nga si Kristo dako na gyud bunyagi kay ang ministro nga mabunyag niya dako na mo. Yes. Oh, mao na. Then og kita kay na naman di pagtuo niya na naman di mga bata niya ato pag yung pakulaton. Illogical na po na kayo. So mao lagi na Brad nga Kung may what we can do karon buhaton na to. Di ba? Kung nga mahimo. makaayo sa bata. Oo. Sama nga ang pagpakaon lagi sa bata o pagpasuso sa bata o sa puya gikinahanglan man na sa bata. So ipasusuon ginani mo bisag di na nimo pahibaloon nga ipasuso ka. Sama nga ang bunyag gikinahanglan sa bata, imo ginang bunyagan bisag di pa mahibalo siya nga gikinahanglan ba dahil ang bunyag niya. Okay, Kay naaman lagi kasi imong gingon ang Yes. pagtuo sa ginikanan. Okay, pigin naman itong panahon na ito. Adto ta sa pagi sa bunyag. Yes, Ben. Okay, adto ta sa pagi sa bunyag. Katudaling giingon lagi niya nila nga si Kristo dako na kuno. Ya, ang ila kuno mo'y husto. Di gani husto, Brad. Nga naman, si Kristo gibunyagan og nag-edad siya 30. Ang ilang mga gibunyagan edad og 16, edad og 20, basta makahatag ng 10%, ilan ang bunyagan. So di gihapon wa gihapon masunod ang bunyag ni Kristo. Yeah. Okay, Brad. Mahal ito, maingon sila nga arinata sa paagi sa pagbunyag. Mga igsoon, katong giingon nato nga o alang sa Iglesia Katolika, gidawat sa Iglesia Katolika ang tanan nga paagi sa pagbunyag nga naa sa mga ubang pundok. Na kanang gitawag nato kanang pagtuslob, immersion. Yes. Kanang pagbubo, infusion, kadtong pagwisik-wisik. That is aspersion. Ato nang gidawat. Pwede alang sa Iglesia Katolika, pwede nimo ituslob, itusmaw nimo. Pwede ra sad imong bubuan. Pwede ra sad nga imong iwisik-wisikan or kanang gitawag aspersion. Yan, hinandong ko atong tay klaro supak ang ana. bersikulo aton ni katong paagi sa pagbunyag ug sprinkling. Litra por litra na anastag na aton ni katong imong gikutlo. Isaya, Jeremias. Ezekiel aton ni 36:25. Yes. Usap na. Katong ningon ng Dios bubuan sa mayong balita Biblia, pero sa King James version, I will sprinkle you clean water and you will be cleansed from all your filthiness. So kalautan. Tagna mo na may tungod sa bautismo. So wa tay supak ana. O gani kana lagi ilang paagi lagi kuno nga bunyagan gyud sa daghang tubig. Kanang suba gyud. Ingon nila kay si Kristo gibunyagan sa suba sa Jordan. So ang ilang mo'y correct sa pag-correct nila. Literally, di na man-correct. Si Kristo gibunyagan sa suba sa Jordan, sila dia suba sa Pulangko. Sa ato pa ito ni kung litra por litra yung awaton sa Awaton, Kristo, dili dapat gyud dito tinuod. po sila magbubunyag sa Jordan. Jordan, aron matinuod ng ila. Pero si San Pablo mga igsoon, gibunyagan siya ni Ananias. Dili diha sa dili sa suba. Oo. Di po swimming pool. O dili pud swimming pool. Masig moingon mo na swimming pool sulod sa balay Sa balay. ni Ananias. Ay nagdungagi nang wa masulat. Unsa nga verse na ato ni? Nana sa Buhat kapitulo 9 Brad. 17 ngadto sa 18. Oo,
si San Pablo, Saul man na siya kanina attorney. Saulo. So wa pa siya tawaga og Wala Pablo. pa siya bunyagi. Gibunyagan siya ni Ananias sulod sa balay. Yes. Ala. Ni Ananias. So di gyud mahitabong gitusmaw na attorney. Basig mingon sila, na may dakong drum si Ananias sa ilang balay. Unya, nakahinumdum de ko na attorney sa pagbasa na ko na akong Biblia sa balay, mayong balita Biblia. Giingon pa dito attorney nga nagtindog. Nagtindog siya nga gibunyagan ni Ananias. Ananias, wa gyud gituslob. Bisan gani, Brad, sa bunyag sa atong Ginoong Kristo, wa gyud tay mabasa bisan na lag litrato, picture ni Kristo nga gibunyagan siya ni San Juan, ya gituslob siya ni San Juan. Kanang mga picture nga itong makita panahon sa pagbunyag ni San Juan, wala nagkabo lang si San Juan o gibubuan niya si Kristo. Sa picture na. Sa Biblia, wag yun tayo mabasa. Nga di mahal kita, bisag masabot na lang. Ang ilang gisandigan, brad, o ilang gikapyutan kanang naa sa Matthew 13 na nga ito sa 16. Bunyag ni Kristo. Itong pagbunyag ni Kristo nga gingon, og human si Kristo na bunyagi, siya mihawas gikan sa tubig. Agi sa pulong hawas. Hawas, yes. Mga igsoon, modesty aside, kinin yung igsoon, membro ni sa Ludabi. So ayuho na to pagsabot kanang hawas. Dili nang hawas nga kanang gikan sa ilawom sa tubig. Bisan pag mutama kag pagatuhod diha sa daplin sa baybayon, mo saka kas mamala, gitawag yapon naghawas. Yes. Oo. Dili gyud na ang hawas gikan sa ilawom sa tubig. Kana ako naman ko daplin sa sa dagat nagpuyo. Ako mismo na ako'y panagatan. Inag-abot sa akong mga mananagat, ilan ang hawaso ng akong pambot. Ngari sa mamala. Ay ko igna nga akong pambot submarino nga gikan sa ilawom. So sa ito paturni ka ng hawas, dili na sabton sa tanang higayon nga gito agad si gituslog gid sila. Dili na conclusive nga gikan sa ilawom. Kay maulagi baliko nako ang mga mananagat ilan ang hawason kanang ilang mga binigiw kanabang binugsayan lang. Ay ko ingna nga kanang binigiw tawo ng mga ubang mananagat nga binugsayan lang tuas ilawom sa dagat na dili na submarino. Nahinumdum ko ni argumento ni the late peace be upon him atong kauban attorney katong imong produkto, imong fruit sa Catholic Faith Defender nga murag gikan sa Alliance ug Baptist Esperanza de Gamon. Akong dalon to iyang argumento attorney nga Katoliko na siya. Ang iyang argumento attorney ngan siya nga tanawon ko na nato ni kung kining hawas ba mo ba ni premise nga gitusmaw gyud si Kristo. Gibasa niya ang bersikulo attorney nga sa tanawa. Humana bunyagi si Jesus ay ha mi hawas. Tanawa humana ang bunyag ay ha mi hawas. Sa to katong hawas nga gihimo nilang premise, wa na labot sa bunyag. Yes. Igo na siya. Humana gud bunyagi. Ang pangutan giunsa siya pagbunyag. Kay katong hawas wa na may labot sa bunyag. Human naman to pagbunyag ni hawas si Kristo. So wag gyud ingon diha nga gituslob gyud atong Ginoong Kristo panahon sa pagbunyag. Kana nga argumento attorney basta unang kayo. Yes. Lisod kay to ison. Correct naman. Unya katong gingon lagi nila nga baptiso daw kanang pagtuslob di na tinuod mga igsoon. Ang pulong baptiso mahimo nga pagtuslob, mahimo sad paghugas, mahimo sad sa pag kanang bisibis o paghunaw. Ato nang mabasa sa New Testament kanang kang diglot bitaw. Yes. Diglot with Strong's Numbers Concordance. Page or number 907, 908 ug 909. Kini nga kini nga referensya kini New Testament gini. Ang word baptiso dili gyud na ingon pagtuslob lang. It also refers to paghugas, pagbisibis o paghunaw. Correct. Ang word nga baptiso. Nainumdum pos debate ana nga international debate attorney Baptist debater o atong debater pod nga former Protestant Robertson Jenis. Yan ang gikutlo ng kanang ulong baptiso attorney sa mga reference. So sakto na attorney imo nga dili kay immerse lang buto sabot na cleanse paghugas. Ang paghugas dili lang kay tusmaw na pagtuluan lang nimo wisikan lang or yes lang sa panghunaw. So mao na mga igsoon katong kuan lagi nila nga una balikon ako ang dili gyud ingon nga
ituslob gyud ang pagbunyag. Pero dili ta supak anang tuslog attorney ha. Di ta Wala oo. ta. Yes, kay mutuo man ta ana. Oh. Mutuo ta nga ituslob, mutuo ta nga ibisibisan lang o wisik-wisikan lang. Kaysa man ang maghugas og plato attorney. Di naman kay tus maura na may patuluan na nimo si gripo. Correct. Oh. Kanang maghugas pug sakyanan attorney na ipalabay lang ana din na paulanan lang That is still baptizo, Brad. Sumala sa kaniliging strong numbers concordance, Bible concordance. Ako gining kuan og naadyo ko aning maong libro, kining maong libro ni Diglot nga ang baptiso apil na ng paghugas o pagbisibis o paghunaw. Unya doon na po sila ilain siguro nga ikapangutana, Brad, nga wala ko yung mga attorney na huno. Nahurot-hurot. Basta kadang kuan, katong pagbunyag gawas na itong pagbunyag ni San Pablo ni Ananias, katong pagbunyag sa gwardiya sa prisuhan. Ay ko igna nga dia sod sa prisuhan o kadya taplin na swimming pool. Wala na. Katong pagbunyag sa espekulasyon na po na attorney. Mo masupak na po na sa role nga litra por litra. mo na di na tinuod nga pagbunyag puro lang yun ibubo. Okay. So wa naman tay igo sigurong panahon ani Brad. So ato silang gihangyo nga mo padayon pa sunod sa Sabado pohon. Ato po siyang gipahinumduman day nga ugma sa atong Bible study nagpadayon ta alas 9 ngadto sa alas 12 diha sa Rome 103 sa St. Vincent's College. Pero dapat na may face mask o face shield. Okay. Face mask and face shield. Okay, kini inyong higala sa Tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. O Brother Mike Abbas, men kaninyo dakang salamat og mayong hapon sa tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. God so loved the world, He gave us His only Son, Jesus Christ, our Savior. His Mga igsuon ko diha ni Kristo, maayong hapon kaninyong tanan. Ang Catholic Faith Defenders Incorporated, ubos sa ministry sa Bible Apostolate, sa atong Diocese of Dipolog, mudalit kaninyo ning lanog sa kamatuuran, diin pagatukion ang kamatuuran, ug butubag sa kalibog sa pagtulunan sa simbahan. Ang simbahang Katoliko nga tinukod ni Kristo alang sa kaluwasan.